Because it's really not easy, sis, to accept a lot of things. There's a lot in my plate. Kung napakaidong ang buong. When is enough? Is enough. When can you call it enough? Ako pag si Lord na ang maingon, enough na. True. Because I believe na si Lord is maghimo gyud na siya ways. No? Himo gyud na siya ways. Tanan gyud na mga nahitabo sa atong kinabuhi. Pil na sa iyang mga plano He allows that for us to process everything, for us to be a testimony to a lot of people. Sige kung ingog, "Lord, gamita lang ko, Lord, gamita." Maybe, it might be this situation na ginagamit ko ni Lord. Diba? Para sa Oh, uban. para sa uban. Para sa uban. Sige, sige Lord. Masking sakit. Maybe this mess is a message to a lot of people. Sige, Lord.